matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pitsa 17 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Project SIF sa Iligan natapos na, capacity building sa MDT, implementasyon sa programa Sugdan. Postal clean-up pagmonitor sa mga sanctuary gipahigayon sa TF Bantay Dagat sa PNP Maritime. Modern jeepney transport gilusad sa Barangay Luinab o Barangay Del Carmen. Sa kauluhan, DPWH Chief angay nga ang kunon ang sumalapay sayop nga computation sa pundo sa infra project sa ahensya. COA gisita ang kapin 3 bilyones pesos nga may fifth funds sa Departamento sa Panglawas nga wala magamit niadtong 2024. Mga developer gihatagan og lugway sa DHSUD aron na makasunod sa BHDP. Sa gawa sa nasod, Italian cuisine nakadaog og UNESCO World Heritage sa status. Samtang sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa Pakistan gipusil napalgang patay. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, ana sa pag-implementar sa Project SAFE ang Department of Social Welfare and Development o mga multidisciplinary team MDT dinhi sa Iligan, human sa sunod-sunod nga mga training o capacity building sa mga ahensya nga langkuban sa MDT. Ang Project SAFE programa sa DSWD diin ang MDT gihatagan og tools o gitudloan sa paggamit ini aron pag-assist sa epekto sa online sexual abuse o exploitation kon usaik o child sexual abuse and exploitation materials kon sisaim sa mga bata. Kini aron na mahatag usab sa mga survivors ang tabang haom sa kondisyon o panginhanglan sa matag survivors. Sumala pa ni Evelyn Madrio, ang head sa CSWD, usang iligan sa pilot LGUs nga benepisaryo sa Project SAFE tungod kay kini ikatulos sa tibok nasod ang syudad kaniadto sa pinakadaghan og kaso sa usaik og sisaim. Dako ang pasalamat ni Madrio nini tungod kay tubag kini sa kakulangon dihas paghatag og psychosocial support og intervention. Apil sa proyekto ang paghatag og educational assistance sa mga survivors og subsidiya sa foster parent og uban pa nilang panginahanglan. Samtang ang Project SAFE nakatutok sa healing and recovery sa mga survivors. Kaabag usab sa LGU ang International Justice System sa paghatag og hustisya sa mga batang biktima. Sumala pa ni Armin Aloro, ang chairperson sa MDT. Gipahigayon ning baguhay lamang sa task force sa Bantay Dagat ang coastal cleanup activity sa seawall area sa Barangay Dalipuga ning Dakbayan Siligan. Nakolekta nila ang mga plastic bottles, mga botilya, food packaging o uban pang non-biodegradable debris gawas nga nakahugaw kini sa baybayon.
makahatag usab kini og peligro sa mga rekurso sa kadagatan. Gi-segregate usab nila ang basura o gikolekta sa Public Services Division. Atol sa pagpanglimpyo, gipahibalo nila ang mga residente o mga ligo sa dagat sa kamahinungdanon sa saktong paghipos sa basura. Giawagan usab nila ang publiko nga mopartisipar sa pagmaintenas kalimpyo sa kabaybayunan. Lakip usab sa gipahigayon ang pag-monitor sa sanctuary area, boundaries, markers o posibleng illegal nga pagpanagat kauban kining gipahigayon sa Philippine National Police Maritime Group. Nagsugod kagahapon adlaw ang paghatag og serbisyo sa Metro Iligan Transport Service Cooperative Bus ngadto sa Barangay Luinab del Carmen ning Dakbayan sa Iligan. Kini human nga gilusad sa MITSCO ang ilaang ruta sa niaging adlaw atol sa flag ceremony. Aduna kini ruta gikan sa Luinab Bahayan padulong sa City Proper o Green Heights sa Del Carmen to City Proper and vice versa. Kini nagtumong sa pagpalambo sa kasamtangang sistema sa transportasyon. Samtang dugang pa nga plano usab sa MITSCO nga ilusad ang ilaang cashless system sa dili madugay. O karon sa balita sa kauluhan, gipamugos ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson nga angay ang kuno ni Public Works sa Secretary Vince Dizon ang sumalapay sayop nga computation sa cost reduction sa kapin 10,000 ka mga DPWH infrastructure project alang sa 2026 og dili basulon ang Senado tungod kay mosangko lamang kini sa didlak o malangan ang mga proyekto. Sumala pa sa senador ni atong deliberasyon sa 6.793 trilyones pesos nga 2026 national budget mismong si Secretary Dizon ang namugos nga mihangyo og 25% nga paubsan ang budget sa DPWH o halos 54 bilyones pesos. Busa gipaubsan sa Senado ang pondo gikan sa 624.4 bilyones sa Kamara ngadto sa 570.4 bilyones pesos. Dugang panilakson nga angay unang angkonon sa DPWH ang pagkasayop sa kompetisyon og formal nga mohangyo og rekonsiderasyon. Una nang gibarugan nila ni Senate President Vicente Soto III og Senador Sherwin Gatchalian nga ang DPWH ang adunay kasaypanan tungod kay ang 45 bilyones nga gitapyas ang base sa adjustment factors o datos na mismong DPWH ang naghatag. Pahimang no usab sa Senado kung walay pag-angkon gikan sa DPWH mahimong malangan ang budget og mapiktuhan ang implementasyon sa mga proyekto. Mainumduman nga nalangan ang Bicameral Conference Committee deliberations alang sa 2026 budget tungod sa wala magkasinabtanay kalabot sa naasoing hisgutanan. Gisita sa Commission on Audit ang ubos nga utilization sa pondo alang sa medical assistance to indigent and financially incapacitated parents program kon MAIPIF sa Department of Health niadtong 2024. Lakip sa hinungdan mao ang kahinay o pagkalangan sa pagpagawa sa pondo unliquidated transfer o dili makaparehistro kon magkapareho ang aplikasyon sa programa. Gitumbok sa auditors ang 3.13 bilyones pesos nga wala magamit partikular na sa mga Center for Health Development sa Western Visayas, Central Visayas, Mimaropa, Eastern Visayas. Bisan late fund transfer, kulang nga dokumento o kakulangan sa staff. Ang MAIPIF mao ang naghatag og financial nga tubag sa pasyente nga dili makabayad, lakip ang tambal, konsultasyon, test, piniling mga surgeries o post-hospitalization care. Loyo usab sa isyo, giaprobahan sa Bicameral Conference Committee ang 51 bilyones pesos nga budget alang sa naasong programa, mas mitaas og 29 bilyones pesos sa Senado apan adunay pagduha-duha ang pipila ka mga magbabalaod tungod sa posibleng pork-like nature nini og political influence. Kalabot ini gitambagan sa kuwa ang Departamento sa Panglawas og mga pasilidad nga paspasan ang pagpagawa sa pundo, dungagan ang staffing, ipatuman ang liquidation og mosunod sa MAIPIF guidelines. Naghatag ang Development of Human Settlements and Urban Development
DHSUD og dugang nga panahon alang sa mga pribadong developer aron na makasunod sa Balanced Housing Development Program kung BHDP. Kini ang usa ka programa nga nagtumo nga tubagon ang panginhanglan sa pabalay alang sa tanan. Ang original nga deadline alang sa pagsunod sa BHDP karong Disyembre 31 bisan pa manini dili sa kun giila sa DHSUD ang mga hagit nga giatubang sa sektor sa pabalay og nagdesisyon nga palugwayan pa ang deadline hangtod sa katapusan sa Marso 2026. Ang Republic Act 10884 mao ang nagmando sa sa mga developer nga makatukod og specialized housing isip kabahin sa ilaang mga proyekto. Kini mao ang usa ka mahinungdanong bahin sa pagpaningkamot sa kagamhanan nga maghatag og abot kayang pabalay alang sa mga nanginahanglan. Sumala pa sa DHSUD ang desisyon nga maghatag og extension base sa padayon nga epekto sa paghinay sa ekonomiya. Sumala pa usab sa DHSUD kon DHSUD Secretary Jose Ramon Aliling, lauman niya nga ang pamaagi sa extension nga mapaspasan o mapakusgan ang pagpatuman sa mga socialized housing project. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nakadaog ang tibok Italian cuisine sa UNESCO World Heritage status nga pinakaunang cuisine cultural heritage list. Kini nga desisyon giuyunan sa mga eksperto nga nagtan-aw pinagi sa cultural, social ug environmental nga mga rason. Ang pagkadaog sa Italian cuisine hinungdan sa culinary tradition nga naghimo og mga anti-West recipes og sa pagpadayon og tudlo nini sa culinary school. Gitan-aw sa mga eksperto nga ang Italian cuisine dili lamang usa ka respetadong kultura apan kabahin sa kinabuhi sa mga katawhan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa nasod sa Pakistan patay human nga siya gipusil sa wala mailhi nga tawo nga nakitaan kun nikalit lang og pamusil ngadto siyang tiyan, dalunggan og kamot apan nadapatan sa anak niya nga babae og nakaikyas ang naasong lalaki. Sumala pa sa pamilya nga ang kamatayon sa maayong pastor kung sa naasong pastor posibleng nagsugod sa panaglali sa kayutaan kung asa gitukod ang simbahan. Bisan pa man nga nihawa na sila sa naasong yuta, padayon gyapon silang gisundan sa laing lugar. Padayon gyapon giimbestigahan sa kapulisan ang naasong lalaki o tao nga wala pa maila nga nagpatay sa naasong pastor. O karon sa kahimtang sa pagbanambar sa dagan sa panahon, walay low pressure area, walay bagyo apan makasinati igapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan. Ang mga dapit sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Quezon, Bicol Region, Caraga, Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Batanes, Apayao, Kalinga Mountain Province og Ifugao, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Suc-Sargen, Basilan, Tawi-Tawi, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Ilabi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas karabihon. Kini epekto sa shear line, easterlies og northeast monsoon ingon man intertropical convergence zone. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton musangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:14 ug mosahop niya sa alas 5:30 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya. Nonay B, magpasalamat og mingon, may buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw.
ug maayong buntag.